Naka-high alert status ang kapulisan sa Davao Region sa pagbantay sa mga simbahan o resort sa rehiyon karong Semana Santa. Ani ang report. Gimando ang hugot nga pagbantay sa kapulisan sa tanang simbahan sa Romano Katoliko. Kinibisan pa man og kanselado ang mga aktibidad bunga sa pandemya sa COVID-19. Ibig sabihin yung ating mga members sa kapulisan ay talagang deployed na maximize natin ang deployment nila. Sa dakbayan sa Davao, adunay 38 kasimbahan ug kapilya nga ginatutukan. Sa Shrine Hills, asan andan nga dagsaon sa katawhan matag Semana Santa ilabi na pag Biyernes Santo. Hugot nga gibantayan sa kapulisan na matag Station of the Cross aron masiguro nga walay modagsa nga katawhan. Mamahimong upahigay og misa ang mga simbahan konsiderahon nga 50% lamang sa kapasidad ang motambong. Nasa executive order naman yan at sa IATF resolution na inaalaw nila yung religious activities. Yun lang, within the church premises lang siya. Na-mobilize na usab ang security clusters aron ipatuman ang executive order sama sa pagpasirado sa mga resort, ingon man kamanduan sa Archdiocese of Davao nga pagkansela sa mga Holy Week activities. Lahat ng outdoor activities ng Semana Santa canceled. Okay? Yung 7 last words via stream yun. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.